budol ayun na lang kay mahal. Di man mahal. Ang atong kalsada may lami kay mo lang. Ang man imo dali. Ani, wait man. Oh, wait oh. Wait lagi, wait oh. Pagkuan wait tapi lang wait lang. Ayun na lagi ko na nang kuan man nakaadto ano. Kuan ba kanay kakapari ko. Iso ko sa koy. Koy, ikaw tawag ng baba. Takto na nang itaod ba agaw? Ni adto na lang ni. Di ana, di ako na ko. Oh, big man. Big. Kani di ay. Yo, kitan din ako. Kita mo lingkod, di ka koy ko. Hala koy. Hali ba? Tanaw ko sa mong bag di. O talikod. Wow, unsa man nga bag lang? Koy, asa imong nga bag koy? Dili, tubang pud. Ma. Papagani sud. Kana lang nindot lang. Para unsa dito? Bato. Sa cellphone asa mo isaksak?